Ayan. Si. Ora na boy, duha ka sugar cat ang kang biya to. Kompleto na ka boy, uli na ka? Ah, sige. Hello. Hapit yun nalimta ng kambiya to. May gani kay nakakita ko sa yang Gcash nga ni isod. Nagpada. Nakahirimim. Oh, nagpada siya. Gcash niya sa ako ah. Ay ako nakakita pag reflect alak ka si Biya di ay ang iya dan sugar cat na bilin. Dugay mo kay barko oy, naabot sa rubli man siya nakarga. Lemon, Yuping, Pierce, Apple Fuji 72 and 80 na Pierce nga unsa ba niya Pierce? Ang Pierce, ang Apple size 138 na size 72 na nga Apple, size 80 nga Apple dako na size 125, UP nga ay 125, orange size 125. Ang wa man ni chiki sa ang Pierce oy ug unsa ni nga size, pero 42, 48 and 54. Ay boy, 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 Daddy si Biyawan. Ihatag sa si Biyawan limon. Na may limon nga katong ang iyang gusto kay katumang na ay sudlanan. Limon. Si Biya to ba ingon man to siya magpadag limon basta natong naisudlanan naaman di ay ang babot karon. Nara do ay. Kani nga limon do nara kani. Now si naisudlanan kato mo man iya ka nang naisudlanan. O kanang alimon ang ihatag ni Biya to, Biyawan. Biyawan Albuera. Nara kang Biyawan na. Biyawan. O kay daan to siya gatugon nga basta napuno tong limon nga naay putos. Mukuan daw siya, magpada siya isa. Ang sugar cat kang Biya to na. Sugar cat po. Ang sugar cat mo tong kang Biya to. Ang murko tagi karga boy sugar cat. Do. Sugar cat man do. Limon maka. Dili ang kang Biyawan limon. Kang Biya to sugar cat dili murkot. Nara sugar cat ay nara. Dili sugar cat. Sugar cat ang gingon yun do. Kani ang sugar cat, may bawa ng sugar cat kanay dahon green. Donkey, I'm back live. Oh, 76 pieces. Number 65, pero 76 pieces. Siya, murkot ni siya, murkot. Murkot. Dili, sugar cat. Kung ingon nga sugar cat. Sugar cat, lagi. Sugar cat ang kang Biya. Biya to. Biya to. O, nara, sugar cat. Walay grape siya tinday. Mari man to si Jilan karon. Ka Jilan na magkuan to si Jilan og grape sige duha. Duha ka sugar. Iya. Ayan. O kana sugar cat jud na naputol nun si Undo sa iyang pagkaon.
Then okay na din, boy. Oh, ibalik kay aron maayo siya pagkahimutan. Oh, pwede ra na ana undo. Kani kang dong anil. Two, 4, 6, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Siya na magpili ang sa kakayaan. Morpot. Okay, naabot na ang among Indian. Abot ng Indian. Yan, abot ng Indian. Nauna ang imported. Sandig lang siguro, no? Nagpuan dyan eh. Tagpo ngayon dyan. Hindi lagi master. I-discarga diyan na lang, sir, para makita din sa tao. Yeah. Kaya na rin man. Pila ka po kang iya po? Limang iya po? Jubiling ba? Tawagan wa? Nawa pa siya ka-reply. Kinilaw, Papaman siya sa tindahan. Oo. Pagpili ka. Oo. Dagko ko, no? Ang ano na kayo, dyan oras sarang. Hindi na. Nag-live ko Facebook kanina ba? Ina-chat si Deremy. Ini siya balik sa imong YouTube, sa YouTube pag-live. Naman kay dito ganina nagtuwad long, no? Naralong, no? Ganina nagtuwad lagi. Isa may mga karon dire. Mari turon si Muslim, mari turon si Jilan. Puro to man nagbayad. Di ba, kanini ang konsa ng kwani? Di boy, mga TM ni. Ang mga Taray, yan di. Maitong, wala mo kutultulan eh. kuha ka katultulan na. 0916, usap ni siya. 0916. Kuha na, all nito. All Nagparil network. ma-uplag na dong, maunay mo kuha sa duha. Sige. Sige. Ma-uplag sa maitong, maunay mo kuha sa usa ka sakto, tawagi lang na dong. Ludan lang takag all network. Maludan din eh. Oh, maludan na all network smart. Kuha na siya 30 all network ana. Di ba na-TM ning ato? Wala naman kay TM diha siguro. Wala naman na nagamit nimo. Sige, sige, mamaw na ta, mamaw na. Manami. Tala. Sakit yung sa bye-bye dong. Kini. Hello. Buhat naman ito. Sige na, sige na. Sige na ikaw may waka kaon. Gagulog si, halo, si Si kuan. Kamo nga nagkuyog, wala mo kakaon, tangaon na mo. Gamay ko kanina ko ating kanon. Ingkot sa ilaha. Nalong. Kaon na si kuya nimo dayo. Sama na si Deremy. So dayo. Hi Deremy, kumusta? I miss you na. Kaya mag-load ko sa kuan nimo. Anak lang na kay mag-load sa ako sa imong all network. Why buklaw, why buklaw? Ali, kansi.
Dako. Dako, sir. Agwasor, magkaon na. Manin niyo. Di maragi pa diskarga ang napo na ramal ko. Sige, kito. Kon, kon. Do, di ba? Ay, dong. Anaradong. Dako. Nara. Makata ka mga kar. Kaguwang ang mangga. Buwang lang mangga man ko. Hilo na to abdihan. Mag-load ko all network ni mo. Kainin ko lang 800. 800, oo. 8724. Ayan. 8724. Zero. All net na 30. Smart. Smart. Only all net and business entertainment price. Only all net text and only call to all networks. Wala pa kang lalay? Kasi mingaw pa. Ha? Mingaw masyado. Parang ko kasi pa daw. Oo, ako ang tabunan na. Ang langaw. Sir 929555061. 6150. Only all metrics and only Gol! Nagtudan ba? Tanon, dengan tudan. Sabi niya,
Antin po ko. Sus, kuha na yun. So good ay. Simto man kamal ko, no? Iman. Asimuan. Asimuan. Sama dong, lisan. Ha? Anak na. Oh! Ala. Apa nih? All net nih. I-registered din ako all net nih. Katabang sa siguro. Tabangan ta na. Go, Ledo. Kumana ka, sor? Oh. Do! Balik ka usas. Ay lang ako riba. Kami nabalik ka na dong. Ay lang. Mado. Tama taklo diyan. Top chat message such as potential spam may get visible. Hide all chat. Live chat message. Hi Diary Me, good morning. Na kuya nimo oh, kita ka ni kuya nimo. Dako na kaayo pura buyag na biyahay na Hi, ro Day. mga vlog. I miss you na, day. Uli na. Dagan na kag kwarta. Uli na daw. Adaga na daw kag kwarta. Enjoy. Na. Wow. Uy, wala ko rin kao. Mga unta, haha, walay kwarta, walay tigom. Kita gits dayri mi malko. Mal ko asa ditong dagang kay si Jerry tag sa katos. Ha? Sige, pas natibok na. Agoy, ang tiyan, naguna. Maog yun, day. Naguna nagyud ang tiyan. Biyahe na sila karon sa Mangga. Na, daduna sa Mahaplag. Sa ni Mahaplag. Wala ko QR. Na, ano, magpahimo ka sa baybay. Ang baybay, kinahanglan yung QR. Every lugar, magkinahanglan og QR. GB. Man. Oh, dagha. Aw, kinsira man ni kasako, day. Dili naman si GB. Na, QR ba? Bye-bye. Pila man eh. Pila ding may. Oo, nay bye-bye na si GB. Basa na lang daw kag kuya daw. nakahimo na ka sa QR sa baybay do. Dili ra ba pwede walay QR? Aw, dito ra man ka, syatan ra man kanila din magpahimo og QR ngadto. Nagkuha na kag para gasolina nimo? Then orange ko no usa. Dadi siya orange si kuan, Fatima. Magkwinta din taron sor. Yung saan man ni Manadong? Yung magitiman andaan? Aw, Ayan ay pakwa ng iya ha. iya man gibusot-buslutan. Lagi gali.
Kay ugma daw niya na. Unsa man ita karon? Sabado ugma daw. Bernes daron. Di naman ang ko kabantay sa kabisi. Dayungir na iyan dapat din so. Na diri mi namin sa bagsakan mingaw man nga riday wholesale ra na adi riday. Dayon koan. Kay mingaw na layo ra kay mi. Turagod ang merkado day, oh. Sige, good night. Gabi madede sa inyo. Sige, good night. Balik na diag katog. Kay nanginabuhi na sad mi. Tulog sa ako ate, padayon lang, imo live na bahalag walay tao, nakabantay anang imo live. Nganong gibalhin man mo oy. Kay gidemolish oy, gidemolish ngadto. Kay mga dato ran to ngadto, katong mga naagyoy pwesto sa sud. Nya kami kay nabilong man mi sa ambulant vendor na diri mi gibutang sa bagsakan. Pero ambot lang kay niingon man to nga i-transfer daw ang uban nga ring prutasan kay i-repair pa ang merkado. Mga ni ragya po na sila diri. Nauna lang mi day. Asa may pangkuan ani kani? O kana ra kay wala may karachi. Ilan eh? 8 Bakit bisa tunglo ko ba? kangkuan. Okay. Op ang grapes. Sige, sige. Lutang na. Hala, itarong do. Sa naman na mangga. Kahumot ana, hinuga na oy. Lami na pang minggo plot. Okay, day. Salamat kayo. Sige, ako lang i-stay ang live. Oo. Taga Masbati na mga dili. Kuan na siya. Ilo-ilo ning abot ron nga mangga. Dagko nga mga sako. Katong biya Cebu. Aw ka ng mangga hinog. O kuan man na. Mangga nga hinog nga sa Davao. Sa ila na ni Ate Silin. Nga Alvin. Diri man sila mag-agian. Oh, sige. Bye-bye Malco. Amping mo. Yahin na sila day. Oh, amping daw mo sa biyahe. Ng ni Day Rime. Hama na butang sa luyo. Sige, sa luyo. Adto na daw mo do. Ah, dili. Gold di ay, si dagol na bilin man dai si undo dere. Dira ako luyo kasi rakit man ko. Adi lang kay ni do kaon si kuya nimo. Dira ako ang pulo kuyo. Kuya kalo. Ah, Ako may jacket sa pulo man. sige. Jacket na dong. Aray. Ay kalimot sa inyong kuan ha. Inyong face mask. O anhion na ron ni dong anil na ron. Na nakaginhawa na ka kay magpinta ta ron. Pinta ta sa balay ron sa Libor. Sus, si Manong Goryo mao na ilahang
kuan, mga vegetable, itlog, mga wholesaler sana diha sa vegetables. Among kamunggay ay sige na muna diha utanan. Nagpakabuhi sad ang kamunggay, grabing pagpakabuhi niya. Kay tabangan ra ba yung taon siya og utan. Pati patubang sa dagat aron murag nindutan ahon. Open sea. Three to 41. 3 to 41. May kung ano lang tadi kuya ni mga cellphone. May daghang mga tao na nagsakay sa barko pero gina ko nibutang pa. Ay sangkua akong kuan ha cellphone. Hi Len. Anyo sangkua ako cellphone ha. Ayan lang, kay ako nang gipa-live. Basig masangko ha, ako cellphone. Dun sangko may cellphone. O, kauna ni Aniliha dong, karon. Karon. May 27. 27. May 27. May 7. 27. No, 27. Ah, 7. May 7 dahil. Low 8 siya. Violet. Karon. 7. Adiri de kagahapon no. Okay. Sige kay pag ma-impas ni lain na din ang kuhaon. Gusto ko atong cabinet. Cabinet din. Sila ko na. Impas na, aron human-human ba? Nung ka mo pagsusuod. Pili nga dako. Nung ka ko sa iyo pa, ipay ng pagbukuhan ka. Hinayin mo. India, try ka pa po ang Apple 25, napulo po sa apple na lang 25, 25 grapes, duha ka bandol, sugar cake is 5 ka bandol, apple nga dako tulo, pears duha, lemon duha. So 64 na siya. Then ang imong ko anting 64 times 20. So yun. Yun dyan. 64 times 20 equals 1 cent. So yun, 15 times 25 equals 720.
May kuwan sa Napilay si Kyo. sa 40 ka. 40. Ito pa 1845 kanan. Magmahaw na kalong? Ha? Oh, sige. Thank you, Sol. Sa mani. Kudi, na ata makapalit anang white nga sudlanan sa mga orange niya tagpila na naing baligya. Okay, dai.
boss. Hello. Muna'y orange karon boss. Sa ba niya orange ni? Oh. Orange morkot. Ay, orange pungkan. Sa orange pungkan ba? Ora ba? Ora pungkan. Morkot na siya na bilang. Aura. Pilay ko ano na. Kuha na siya daan dito. 680 plus 45. At Pwede pinis dispose ni mo ana. Utso. Sa ginoo ninyo dispose ko niya. Pila man ako? Upat ka 23 kisok anay ko yun. 23 times 4. Labi naman. 23 times 4. 92 pila din na dito, boss. 550 ra mo na din. Si tirgaan ang dispose ka. 550 mao gyud ka na. Mao gyud ka na siya nga klase. 76, ang soda na 76. 950 ang gikuha na mo 76. Hala unya nga naman grabe basad kay ni Nathan. Hi Nathan, naka-live ra ba ko? Ay mahal kay imong kuan ha. Ano? Talawa to ako dito. Mahal kay imong morkot. Asa to boss 23 times 4. Wa mo ko ba? 8. O lagi. Si tirgaan mo dispose ana. 76 ay 70 sud sa ako. 70. Mas gwapa pa ani diyan, hindi pa kuha magwapa pa ani. Duga hinuon ni siya makuha na eh. Dugay na siya madaot. Dugam daot, di kayo makuha ba? Wala ko'y kuhan. Oh, wala na. Sugod din sad ta. Gahapon atong niagi ba? Hala, diri man to si boss. Nagdungan-dungan man sa di halos og ka. Kuan ka expired. Nagligas ng oras ag 321 ug 174. Ano eh? Tuwa, naghatod og katong kuan ni order nga mangga. Tuwa, Mangga? nagbiyahe. Kailan ni hatag ni Inday? Sa mangga, ambot pila may hatag nila sa inyo ha. Kang Ariel makuha pa da. Si Ariel ba? Ah? Bukid diri sa ato, gwapa kaya eh. Oo, kay selected man diri. Inya fresco. Mas fresco siya, di ba? Kang Ariel makuha kuhan. Pila hatag ni Inday na ni ron? Ato ni Agi, 1-4. Kanina yun na, ubos na dahil, wa pa. Wa pa ko kabalo kay si Noel man og si kuan ang nag-istorya nga, di man ako. Wa pa makuha kuhan. Kaya kami nag-istorya na Noel na busy pa to pa. Kay, so ako dito kang kuhan, nagkuha kang Ariel, gwapa kaya. Ayun ako. Oh, thank you, boss. So, sa kubukid, ani, maglaw. Tungas ka sa imong asyenda. Dan napagyutay ka tong beach nimo. Si Dailin naman ko na beach beach si boss. Ana siya. Ko kanindot ba kay ni boss oy? So, sa ako na igagaw. Papili-pili raman kung gusto siya ngadto sa asyenda niya, ato siya sa maligo. ato siya sa bukid. Unya akong kuan mo ato siya dito sa iyang kuan. Sige boss, salamat. Managat na sad na sila o sa nagkuan na silang sa nagamay pambot.
Mabuha nga tong live na ko ganina na unsa man to oy nga nagtakilid man to oy kay ingon man to landscape nga gi-landscape sad nako. Hala. Kinahanglan ang cellphone niya kay iyang mutanawad to ang cellphone niya iyang bawo siya takilid. Kani di pa lagi kahit ka mao stilan gayud. Kaon sa kondo, gutom naman. Ang isa sa orange eh. Orange from Pakistan. Lamiya kay sa dagat ang tan-awon sa dagat basta dili sa puton maayo ang panahon pero gani kuan terus bangis kay tanawong dagat. Ay, patay ketas bana. Samta urasa ron. Ala. Be. Samta urasa ron. Patay, akong cellphone. Gabitunon ko ra bana. 45. Wa pag inag 1 hour. Patay ko. 10 hours patay ko ani be 10 hours siguro kaya eh sa man papakaron sa orasa long alas 9 alas 10 alas 11 alas 12 alas 1 alas 2 alas 3 alas 4 alas 5 alas 6 alas 7 dili gid kaya kailangan tang magabi ino iyon. Oh, nagatubang na siya sa dagat. Dahil na ay barko, kamulong karga sa mga rolling. Nakita ra. Ali nakasalipod gamay. Pero murag refreshing ra tan-awon kay dol man siya og dagat. Okay, kinahanglan ako magamit ang isa ka
pagidaan ako to akong laptop da. Lamoy akong gi-assign. Noela. Kana long wala ko kakuan anak ko sabaw wes marilo. Marilo sila. Nya. Irog kaayo kamera. Nakalay motor, Bato daw. ano na yung mukante? Ha? Murkot man dongoy. Sila yata ganito eh. Murkot? Aw, asa na isa tawag ko murkot man ay. Orange pungkan man na siya dongoy. Ungkat? Aw dili orange. Aw murkot gina siya na bilongdong. Pila may yata na? Isa tanaw sa nako dong ha. Kaya mura dili ka. Jake! Potsog yun dong. So, Hmm. pila yung sudan ito eh.
76 man siguro dong. 15 gid siya na dong. Dagko noon. 76 times 15. 1,40. Ano may atong Karachi. oh, Ako'y Ginoo ko, di man makaya ang Karachi dungoy, daghan na problema sa Karachi. Daghan na kay problema sa Karachi, di na matabas-tabas. Ano rapiki ba ya tong Karachi? Nya, kuan siya ba? Ang Al-Rapiki, mahal to siya. Unya, huwag lang ang tao dito sa una. Ang probinsya ng iba. Sama sa una pa nga kasing. Sa terminal? asa? Sa una lang ito sa una. Ibang tao ba? Ang hari nila dyan. Pag aning dado o, tiba-tiba sa aning dado sa una. Si? Ganda ba? Aw katong nagbuot ba to siya dong no? Pamanto, umahan ni Maritis. O ngit-ngit man gud dito sa luyo, nga porsyon. Unya, tali December man siguro to, katong December ito. katong gibirahan siya. Unsa man to siya dong gitulis? Ano may lang kuwan? Pareglahan na to eh. Luya sa datong manong na angin na noon. Kaya yung mga apple di pila. 1,000. 138, 125. Kani magkuha si Dong Anil ani siya lang gipadesisyon nun kay nagahapon magutong alra. Pagkadahanan daot tong alra at tong iagi di ay na green, ga molds na ba murag ga powderize niya. Ako'y porma nga kuan pero kaputi na murag snow. Uy, masangit akong kwando. Tagarin na. Niya kuan. Moto nga ko nga sige magkuhan kog lain nga produkto, ikaw na itan-aw. Bukod sa pero pag umaning tag kuan niya, umaning tag 15 sa iya ha. Si 20 niya baligyan ni Madto. Basta ingon ani na. Kami sa jud siya. Wala tingnan. Siya nga ni, murkot. Morcot, nga size 76. Size 76. Oh, pero nain mo sobra 80 dito. Kung ay gwapa ra ba kayo siya? Oh, wapa kayo siya. Ay, may kinisin. Oo. Sarang ni kaya oh, kuan hapon. Balik ka kote. Ah, sige dong. Kuan lang, kay kan na ako. May kwarta gi pa daw. Susi to man. Balik lang kay. Apple, ket ino pila nga to ket eh. Size. Guys, Sugar chip. pila na ka kilo? Kuan man ni siya, murag almost 7 man siguro na dong. Ako lang natin. Ah, Para nang gisod sa kana awit mo ano? grapes na. Australian grapes. Ah, sige. Palud ka. Oh, unsa ka nga load? Ulit work. PM na isa. Kuan ko di mabang something. PM na ulit work. Sige. PM all network. 8724 number dayon. 09 0 0 56 54 line to 03 9203 090565499203 all network 23 madam. Oh, 23. All network. Thank you. Wapa man si Muslim no, maganhi man kuno to. Ate ka mo kabangga hapon. Ang halang motor ako. Litay ka dito. Litay ka sa
Nanay pasayro. Sige na, kay nanay pasayro. Do. Ano humok ano do? Kani mga humok ni? Ilain ini pala magabuwa ka kuan. Ay baka ko, kay ilalom ko ilabay na kuan, ibaligyan ni kuan. Cheese. Mga humok, ibaligyan cheese. Anya katong kuan isa ni. Di mana ni atong tinda do? Sama ni do oy. Oh, sige, kitawag. Balik tawag ha, balik. Oh, balik tawag. Oh, sige, kero mo kuhan ko. Balik tawag. Kaprite? Ha? Kapre? Oo, then ikon sa to. Kanang kana diha nga portion wala atong ubang kuan. Kuan na siya. Pangitaan ni man na og kana. Nay bakat ay tura. Kana mga daot, kuan ang mga daot. Kanang mga humok, kuan ang mga humok aron kanang bag-o ni mabutang dan nabalik kay na dinag. 30-40 ka. Batang idag ilahi ang dagko, ilahi ang presyo sa dagko, mapresyohan. Ilahi po itong kuan. Kasi parit ka ni ay, kaya kuan na. Baligyan ni kagis, ang load pa na. Load pa na do. Baligyan tag cheese. Tay bakat do, na ibakat diri, na ibakat dito ay. Duha ka bakat ni. Pagmas lagi do, ay pagkaligta do. Kay si Pangulong Duterte na ra bagyod niingon nga kana po nung dili maggamit og face mask i-detain ko no dayon ikuan iimbestigahan. Sabaw kaya ka mga pulis pag ni Pangulong Duterte nga i-implement jud na. Ha? Helmet tanawa daw. Isa ka tanawa daw ng helmet dara. Okay ba na? Helmet. O kana? Inya na? O kana? Pagmas lagi do, di man ka maminaw do oy, ug madakpan na ka, ahya pa ka magpaluilo oy. O baya ka violation gyud. Ako'y gitawagan man ko oy na nagkuhan pa ko, nag-video, nanawag.
ano? Iya, bawat. Ada masih sibit. Jam lebih mau tadi cuma sibit. Masih ribut. Puspa, Gregoro ni Boris. Kaya mapindi na yung Mavericks karon, matawag na silang Lakers, number 5 sila. Pagkasulot nila So, many good morning, Jel. May gahapon ang kilo sa mangga. Mao gihapon ang kilo sa mangga. Barato na lang. Mapindi yung Mavericks. Bubarato na lang. Ako butangan din 30. Kilo wholesale. 7 man, plus din na may atagol. Abay ko! Pagmay. Bubi mo na! Agoy na pag-chat. Ludikog, all texting, all text. All text? Ano na all text niya nga kwan? All text 10. Okay, kabantayan eh. Kaya naka-live ko, okay. Tama na yung mga message nila eh. Rosemary, Jel, ing nakuog tagpila aron makabudget ko sa ako palito ni kay damo ako ni salamat kayo. Ha? Wala man kay tay kuan dito no, empty crates do, gamay raman to. Ondo, ang akong gipatrabaho sa imuha na unsa naman na oy da okay kana sa mag-live ko balik inyo na disturb na ko. Okay, balik na sila akong butang. Ayan, yung mga chat-chat daghan. May ibang gabot, boss? Ano na wala na siya? Hindi naman siya na, hindi naman siya na anak ko. Alam mo, niya kasi ng boss. Pinakita ko, may tagaan lang. Bobo ka na. Ano number niyo maganda? Aulas Davis, si Romol, si Kusma, tulungan na dagko. Kaya nakaka si Rosso mula bula. Pagkakit champion sa utak, Lakers. Rosso up. Isa may nagtawag eh. Isa man itong nagtawag. Champion ito sa una, si Pop. Champion na doon, ano sa una champion. Si Davis, Kusma, si Rosso, si Pop, si Morris. Ang Morris, no? Puro champion na sila. Ay. Dilarga na ang tugo. Tuwan na. Bye-bye. Hoy, magbuhat ka lima! Ang boss, ito.
Discuss yung balon lagi. 35, 80. Tapos kaya doon ako tulo. Hatag ko plus 5 sa next hatag mo. Ang daw to kasi sa needs like Barrias. Ano yung brand ng ganito eh? Dihan, murag na may gabihan ni Kulo. Diharap. So, naihan ang gabihan, no? Di. Dilis. Ha? Dilis. O, sa kanan na lang. Ano ka niya? Pwede ka ka ng gamay-gamay. Hindi ba ito Brazilian Los? Ha? Ang tawagan? Ang dali. Bawat Ang mubo. Ah, sige. Wari baka to sa nanay, no? Imo to sa basya nga rin. Kaya pamanawag naman noon to si hapit na malaga ang live shipping ng gamay, no? Tuloy mo daw? Ubit ko daw na po. Hormex ang ba? Hatag plus 5. Kung niya needs dapat po na 6. Si Prinsesa Mulang Corona. Gabit-bit nagsudan. Ang saan yung sudan lo? Pinirito? Gis ka bikse? Papalit ka? Ano yun? Di ko, ka na ah. Pwede gamit yung pagkasayo din nila ay. Ha? Masayo mo mata. Pwede gamit. Wala gamit uy, alauna pa sila nagmata og sayo kay buang man sad ni sila miingon man sad nga Araw ko rin. kanang magsayo ko ng mga adlaw di alauna pa sila ni mata naligo pa si Tiboy pag humagkaligo nangapi pa si Tiboy kay para kuno sayo kay makabiyahe sa maasin. Oh, nakurat man ko pag-abot ngan sa pwesto nga tingnan na pa man ang bunggo, nakapuno pa man sa utan. Abi ko kung sa ba kay nahitabo. Sus, Humala ko hugas, humala ko kabo. Wala lagi nagkabo lagi kaya na. Ayo kayo ito, lasing ko dito mo wala tubig. Te, ludi ko regular. Regular ko no si Tiboy. Sige. Ano lang? Regular 20 daw. Tiboy ka. Regular 20, 8724. And then regular 20, 09 to 0938, 024, 5093 itong Katiboy, no? 0938, 024, 5093. Regular 20. Kana do. Tiboy, magpunbo ko kay manawag kuno ko. Admiral. Yun. Smart.
Mobile number. Ano ba yun? Mereka kan hindi pa tayo marot akong load. Kapit ko na si Fiat, hindi ko kaan hindi marot na akong load. So, kaya ang keypad na yung gamiton kay gipaview pa na ako ang kuang sa ka-cellphone, hindi pa live. Hala, nabuang mangkong akong giludan ang kuan man sa doy. Hindi pa live, kaya pa kung ganito sa ating kumpon. Dabuang na 09 0951 313 6984. Malimot naman po ang loader. Samandong sama na ipatag 20. Alawa naman ko itag 20 dili. Uy, asa naman akong sinsiyo? Hindi ko na sigurong kuya ni mo di ay. Asa naman ka nang nanawag, oy. Kabay sa live. Ang kuan. Load. Then magpaandi dayon ko. Pag all network para makakuan na ko. Yan mga sunog din. Hanay mga sunog. Ha? Asa man? Ate, gamay naman yan. Puro na na ang kuhan.
dito. Ilahin na yung kuwan. Yan, imbestihan pa nila. Asterisk, asterisk 1, 2, 3, number sign, then calling. Calling ba to? O, calling lagi. And then, select the AllNet. Number 8. AllNet number 8. Dayon, number 1. Number 1 is ilan man ka days ning 19 nga 950 1 lang 23 days how 2 days subscription 1 okay manawag ko karon matingatos tiboy ron nga sa yung number di man ni koan pamilya ano do battery level sige transfer ta kay wala ko mag charge ta kaya mag-charge. Ayan. Transfer ng view. Okay. Ayan, mag-charge. Charger na po. Malubat. Ano ba na? Okay. Ox na ox. May nagbalabag na orange. Okay. Yan yung maraki luna. Tiboy. Namalay. Hello boy. Oh, kumusta asa naman mo? Abot naman sa maasin? Unsa mo ra sa nabot des maasin? Amo pa'y pag-abot ninyo?
Ikay lunlun gidrive pa dong dito, nagpapuli ka kanato. Unya kuan kanang sa tawagan ni ay. Kaning kuan na sad sila ni Noel. Pila man day ka sa ako ang dito sa Pikas. Oh, pero oh. Sige, sige, sige. Oh, okay ra. Ipaseleksyon pa na ko si JV's mangga pod nga nabili. Lima ra man iyang gibilin diri nga mangga gikanaog nga nagpili si Pulo og isa. Upat bilin ng isa ako pong gipablihan sa tindahan na ito. Then ang napo dito, og pila to dito kay mapit man daw to siya Galvera og Baybay. Sige, sige. Amping mo diha. Sige. Bago-bago ra siya naabot. Noel daw. 0929-550-6150. Hello, Malco. Oh, kumusta dia Malco? Anak ka? Bye-bye na ka? Sige na, nawag ko, katiboy, mga kuha na dahil sila, maasi na. Mo pag-abot. Sige, bye-bye Malco, bye-bye. Diversion na dahil sila. Emilyn. Ludi ko te. Number ni Emilyn Long. Pwede ko kakuan lagi ako. Nakalag. Wah, ang kodo na ba? Emilyn. I-chat imo number dai. Kokro na Emilyn. Mayan ang gichat ang number. Ako ipon book dito. Mayan ang gichat ang number. Number ay Emilyn. Add mobile number 0998. Oh, ticket, okay. Ticket, 330, 830. 830, 4388. Seven to 4 30 830.
Kung ano kinahanglan mag all text ka. Bahasin ba kayo? All text. Nasa man ang all text ani din. Only all net SMS 20 minutes try net calls. Asa man ang all text ani all text 10. Only SMS, all net, 100 megabyte per day, FB, then FB Messenger and Viber. Asa man ako ani? Kani. Kuan do? Up 10 ra di ay. All net. SMS. Dahil testingan ako. At dayon 10 capital 80 then 10 one day all net text. Patay 8010 is not available as of this moment. Please try again later. Ito, nangita na sa kuwanig lang yung promo. Unsa man nga all text ang ako ani niya all net only all net text 20 minutes calls one day you ES20 di ay sama ni ay ES20 kung naani karon available 8724 back to 0 na naman 0999 830 4388 ang tag available na ni Aida ES20 gamay raman silang bikil sa load ni UCT 25 one day. Pero ang UCT dili lang siya all network. Napatay not available at this moment gyapon ang ES20. Ay, nakabuang man ni oy, kadaghan pa kaya ni oy, da. Alnet text kaingan ko lang UCT 25 ra oy kay 25 one day ay na ay kuan ES20 30 bintahan na lang ni ko only all net text then 30 minutes nya 2 days man 15 kanina lang ay sa mukha kaayo aning pagkabuhata 8724 sige naman ako balik-balik anilong oy da 09998 0 tulukan 9 830 43 duha ka 8 ES20 ay ES30 2 days napa siya 30 minutes try net calls yes yellow na ang atong mangga gulang na siya nice na siya kay ilo-ilo na gikan hala na unsa not available gihapon sa nilong oy UCT na lang ni Daimilin oy
Ganina naman kung pinangitag promo aning ulnit text niya. Ay, 09, 0 tulo ka 9, 830, 43, tulo ka, adwa ka 8. L UCP UCP 30 UCP 30. Kada na dahil. Mangga. Kaya lagi doon ko rin siya. Kuha pa ng mangga, ma'am. Gulang na siya. Box. Sa maniya, orange? Kaya na yung bagot eh. 876 size. 76 na siya, ma'am. Sobra pa gani. Hi, Dining. Tagsa naman ang kamuari, oy. Hi, Dok, check ba daw yung beauty dress bagsakan, oy. Init kayo, hangin, oy. Na ako, nagpagwapa na gyud ko. Nagpagwapa, nagamit na gyud ko anday. Para dagway. Kay nagkuan na tong niagi akong dagway intaw, nag dark spot, bubintahan na raw nagamit ko kay paid na, nay gamay na lang gid kaadyo. Oh. Pili lang ka diyan nanay, asa imo nanay nga mangga. Pili si nanay do. Si Nanay Vicky, atong number ni Nanay Vicky, partial Indian 500.
Inilin. Hello, day. UCT ra akong gi-load oy kay not available man tanan tong gisudlan ako mga Ultex. Oh, humanan ako og load 30. Sige na. Asa naman kung ako isa ka nagbok. Sugar cake is 600 times 3. Pari makuno to si Ma'am Jaylan ron. Sa ka to? Ang Muslim asa na ba to? Yan Mari. Mari na ang tag sayo. Mangga, sir. Sabog to ba? 5,000. 1, 2, 25, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, 5,000 ang katiin ganda pada. Less 5,000. Managiti ng init. Grabe ang init. Partial is 5,000. Rice, wala daw siya kakumpara.
nagkota tambalan mo. Baka baka. Kinsa ba? Dito, dito eh. Dito na na eh. Asan ko na pati maritig ang buwan eh? Ugas, pero dito mo sabi agi. Si Bia to. Ano man to kung Bia to? Ano? Listing to? Abi? Thank you, tambalan. Ay, ang tambalan ni Mingan sa iya. Tambalan. Tambalan mo tawag na to. Ha? Kabuing gid eh. Tonton. Dua. Dalawa. Alam? Huwag ka na ba tinday? Tingnan siya niya ako mag-hari. Tangan. Two five. Less 2.5 naman siya. 1709 minus 199 15 plus 25 more than 4,000. 5 partial 2.5 tungkuan kang biyat 2 namahaw na kalong Oo, nagpunta. ako kay wag mo maday ko'y kaon no kamaday to ko'y pamahaw oy namahaw na kalong nalimot naman lang ko oy 1-1 then duha ka kuan duha ka sugar cube may gani kay na korekto gani na morpot ra ba nakalagay nga sugar cube ra ba di ay aita may gani kay na korekto gani na morpot 1,150 plus 1,3 2,000 4,50 kaatin day anil partial 45,000 partial 45,000 anil partial 45,000 grabe kang anilong ang na-list sa kang anil kay 5 ka tag 850 4 to 50 17,000 lugar minus 4 to 50 12 na lang nahimutangan niya sa kuan sa kaning Karachi 12,750 divide 20 daw ba grabe iunlod ang kapital bati agid kay sa Karachi na eh pinagid kay sa liga ng Karachi na karon siya gid akong patanawon anak kay sus unsaon na lang may rabag taplan nga di rabag ako patong ko anong sinatan di basi napod siya ikatampo ato ka siya bay namalit adto ipil ay katong sa ipil na mangga karon balik tong aron dire pagdato og hipon
Erica Pid. Erica Pid, Nanay Vicky Pid. Fifteen sacks. Okay. Sila tong libur ako nabayaran kanina. 1845. Libor Agusol. 1845. Ako. Huwag naningil, magkaon akong tiyan, oy. Karga na dong, Nel? Kaon ang tapon, ano sa dong anin? Yan. Ikay tanaw anak dong og makauyon ka ana. Kila mang paritis 56. 76 dong. Pag 15 imong baligya ana. Sino sa Baligani? Oh, Sila mo na yung kuna nani. kuha na ang punan niya ana daan. 710. O basta utso akong hatag ni mo ana. Sa mga hatag. 710 plus cheese. 15. Kilala no? Ano nga, 725 kaya siya daan. Kuan siya. 76 times, 75 lang largo dong. 75 times 15, 1,125. Pero na sobra niya dong. Dili siya ingon nga 76 na yun. Okay, yun ako yun. Dua ka box? Doy. Oh. Ilan 12 te? Kaya na nako. Ay, gusto ko. Sige, ako ako na.
akong balance sa ito. Ay, Noel. Biyahing taong doon, yawas na lang. Ano na biyay? Mapag mangga sa tigo ko ang nagplato mo sa akin. Si. Ano? Sakit sa mga Damo kayo. sakit sa mga akin sa katong. Lucy. Makatay ka sa. Ay, ulay na. Lucy ka ba? Eh. Mura magwapa rin bahaw, eh. Ikaw. Narigawan ko ng bahaw? Ayaw, kulit ko. Nagkaroon na. Nakanak, magwapa kayo. Kahapon na lang. Salamat, eh. Balan. Let's go. Kuha mo sekarang, kuha mo sekarang balik ko. Tanawan ko. Bati mo. Now, isang nagputo rin, para malay siya ako. Dua tayo ka gano? Oo, nagsiya ako para malay siya. Hindi, makita din mo dami sa tinig. Ginoo ko, punta na si ate, pila ako balance. 120,000. Saan mo na? Bayad ko na. Muring na lang ko. Nababae pa ko, namuring na ko ron. Galing yung lalaki ko. Ano? Kaya ko ano? Napo, ne. Para mo lang sa nubay ko battery mo. Wala. Wala lang ko dito. Tara. Sige. Wala kayo ha? Ha? Ate. Sige, Ako kilahor dito. Pamingon lang ka na. Bago lang ako. Bago lang ako. Ay, hindi ako mawipan. Mas may doon ako kagahapon mo Ano ba? sa kuhan. Niya tamis ka doon? Hindi ko kami. Tapos. Hindi siya namin. Hindi kayo nung extra ba? Extra ba kayo? Ano lang ko pa nung kita? Tanawan ko eh. Hindi siya pula. Ano siya ginuhilo ba? Bigod, kargagol. Anil ba? Nga, grabe ka na si Anil? Ang gitan na Anil sa mga tindahon? Eh, yung buwan lagi. Ngatoy kas. Kay utang man eh. Tom. Gitan, kina si Anil sa mga tindahon. Sama kaya lang. Di ba? Salamat mo taga pinagpautang na to. Okay na, okay na. Di ba? Oy, B! Sabi na kay gabi, wala nagigahapit na kata. Nakita ati gabi na kay kaubar laki bir kay bibi. Kung kasabot na kato, gayon na bre. Mura kong mamatay, B. Mura kong mamatay. Pagkakita kita ko ng kuban mong duha. Sakit kaya kung dukhan, B. Grabe kit, B. Grabe kit, ikabawas na ako, B. B, grabe kit kay gabi. Unang nabi ang kapos sa muslingan, B. Ibalikin ako tungod. Hindi mo, B. Nagkaroon nakita talang muna kulit na yung gamot. Uy, mga batasan. May pagbawa mo duha, B. May pagbawa mo duha. Akaya ning anyang drama. Amay ka siya ikutang sa kanaganing. Ano kayong drama sa usko? Kaayo ang inyong kipingat na ako, eh. Ibaw ko rin sa tigakalaam. Nakaroon ka rin na ang tigakakulit na iniluha sa iyong kamot. Oh my God! May mga manasan! Pakalakal ka na doon. Amay na siya ikutang sa kanaganing. Agay, ni mo an. Ikutang na siya sa kanaganing. Drama ba? Sa drama? Kay buklo ang bakit king. Lang. Nasa tipos lang sa kansakan. Grabe ba sa kayo ni mo dag kuan oy? Ako sinyo dok. Eh! Isip na lang na ako, te! Ana naman. Ano na? Sige. Kinsa yan.
nag Wala kikaon na namo. Abot kang ilag, yasa ka nila basura. Basta nga mo among kikaon kay para dili masakol sa padunot. Pumumana ang katuwang ng truck ng koleksyon. Palihog, i-recycle, ilahi ang mga plastic, ilahi na ang mga malunod. Oh, ito lang dunot at sakay na. nga pagkahuman kay iusa ra nilag butang may mga magamay. Karga na ilang na. Dagway nimo Jubin ay. 16 to kapol. Sila, bay. Ila si paret kuno niya pagkahuman kuha nila usa ra. Mix lagi hapon. Sige, kalau bisa na ng panalang. Ako lagi kita ako sa post, puro kay Uber gyud. Sige, umana lang. Unda! O nalit ka lang day. Oh, mo na siya dong. Pasig sa lulit na puno to siya. Oh, dali Ito daw. salamat eh. Oh. Makabantay ka na ng plate. Ano bilis ako? Isipin mo. Well done. Haan sa man? Kutsilyo? Hindi lang kami sa kasilyo. Ako pa nga na kasilyo. Nakita na ko tinidor. Ay, wala na kita kasilyo mga friends. Ay, naminaw mo. Ang Ang ato mga basura de undo ha. Ando, kidunggab-dunggab mo sa ice. Ay, gidunggab-dunggab daw nimo sa ice to do. Na misplace ra to diha. Nakadungog na mo atong nagrubing karon ang atong basura ha. Segregated na siya. Aron di ta mamultahan. Ay, naman, pizza. Lagi ginibudag ko ang silungan nila. Ano na si Mundo ko? Naghabwa sa kuwan. Asa ka dyan ay butang? Wa siya nagkaon og mangga, basi nagkaon siya og mangga, then pagkahumanahan niya na butang. Ano na siya kuwan? Mangga. Tama ah? Ay, salamat sa inyo. Mga tumang. Pag mangga naman tumawag ka? Oo, ako mangga sa namagtam. Ikaw naman siguro gibungaw oy. Ah, Anang kutsilyo, ang mangga na sa nawa. ay, hindi nila drama si Pangay. Ano yun eh? Ano ba? Mabara, kalagara ka lang na sa drama ba? Inalagay, pinapurok daw, mga tingnan ko. Asa man ka si Lisel? Nganong wala may Lisel? Di sila matatalon ko nang. Oh. Nakakatanong na binagat. Mari to si Jilan pa doon. Oy, Daplin! Tuwa sa kuwan, maasin! Na, ibutan lang na dali. Saan na, Long? Ha? Ano? Nada.
Biyahe sila toy. Tuwa sa maasin. Hello. Hello. Ba't ka nahikot ka na? Oo. Ako na lang hello. Ikot ko siya doon kibilin. Nilarga na ang barko. Bye-bye. Ba't ano ka lang? Nilarga na si Light Ferry 30. Ay, ano ba yun? Ang pagdana. Kung lumumog ka mo eh, purado mo kuimaw. Singpan ha nga ipada. Huwag pa ni ma. Dito na nahikot to? Sa lubi. Dire ay! Ipayak! Ugh. Na, nagkauna siyang mangga. Sibat na si Light Ferry. Ano ka na, bahon na? Ha? Kaya nakatimana. Kasi mana? May pangsit? May pangsit. Sige, mukhaon ako. Gigutom na ko. Eat na si Marijel. Gigutom na si Marijel. Let's eat na Marijel. Kusyanteng Pinay. Kaon ako. Gutom na. Let's eat. Kami Marso na to, sayo kayo. Sayo kayo yung Marso na yung Marso. Dito may nagluto aning kanon ay. Latsa man ang rice ay. Ako kayo nakuluhan to ka ng tulog ko. Do, do. Kinamot ko eh. Anakas lang kuya ni Moron.
Padang. 1.5 times 5 plus 8. Parado mo na ito eh, pada. 8,300. 8,003. Tulong mo mag-ipahan na, ako para TikTok. Away na pala ka itlog na. Parado ba, nagtuungan siya akong gitari. Ay, mamang ko siya bunga ani. Eh bunga ani yung pare ba? Sige, hanyo usad. Dia tak payah ha, kaya sa una, mangukuha kaya luwang ng ritmo. Ang sumura ka pa, sino? Sino ba ito? Mo iya ng liwas. Ano? Mungkin ko na kasi pero nakaliwat na. Mapundor kaya. Popo pag ihahang. Kaya ko na sa sumahanan nito. Buwan na nito uy. Buwan na kape. Kailan nakabanda? Tulo na no? Tulo na nakabanda rin. Ha? Tulo na nakabanda. Oo, slow. Buwan. Basta mga buwan sa kasi. Kuan man ta diri. Naabot. Entrada talong no. Sa tao, dumugod-mugod. Sana nga ako na da. Mamahaw. Undo, nasi Mamdo. Oh. Cheese naman na. Hinog. Kanang isa, karon na nga abot mo ng kuan. Ito naman siya. Sili lang siya doon. Unsa man siya? Kanang segunda? Kanang segunda lang. Oh, kanang segunda ha. Kanang wholesale niya na. Wholesale na. Hmm. Kami ko nga tagakuan ano, video. COVID siya. Kasi tayo sa COVID. Walang sente, yan ko kasi anak ko tayo. Hindi man nila kawalan. Nakubig sa India? Wala kami ko na po ba? Ano si stress? Gastro? Madabi, yun sa Manila. Quarantine siya. Bayan Positive. yang ngadu kan yang anak kabay. Kemudian salat na di apel ko lang ko lang ko lang. Apa na upload ang akong video?
ko gamay dia. Lagi dulu. Abli ra gud lo. Bago lagi na exciting, saka exciting prices. Sinay pre-pre na. Nabantay ka to sa una nga. Nag-away sinong intoy o ito yung asawa nga marag kasi nilag bulag-bulag nga intoy kay di nagauli nga ingon gyud to sinang kay aning narabantaon nga mingon nga ipa dada nila ng sanina nila ngadto ana na kay ngano kuan man to tungod to sa tansan katong tansan sa una nga na-free nga tansan ba nga takok man siguro to sa Bernaber aw murag sa Bernaber nya naman to nya kuha sila og kanang 1 million ba unya gihinok-hinok ra to nila kay patabang tat sila hadap itong kabayluan kay basi dog binuangan ra sila ba sus karon kay nawala man siyang asawa ug hadap it na butang muti lang giawayan kay yun nga mga kwarta nang tatambal kawas ng sa kalisod tungod sa imong kadanghag ana-ana to tungod adtong tansan kay nawigit man siya ang asawa namispis og na butang unya ambot ug kinsan sa kay nakakuha may lag nakakuha tulong og nahibantayan to nga pre kung nga kuan lang kay uso be itong taksi asa na ka ng tansan-tansan na may chat tulo niya te pwede ko palod regular lang to 20 mo ara man ko pag ara na lang nako ang bayad kana nga number 2 okay okay asa naman tong akong backlog na sa Danilong. Hunaw sa ako. Kano mag-istorya ko na may magsunod-sunod? Hala ka, may gamay. Naka-live ba ning isa na ko pod? Maghimo na sa another mga maghimo na sa tagla another mga effects long. Sa man oy na. Ay. Mura makagkalay oy, lubatan man tanimog naon sa kadiha oy. Wadyo kay klaro lungay. Lubatan na lang tag naon sa kadiha. Again, that's also mean
kuan ko karon ako naka-jacket. May kuan may mag-jacket ba ako? Mag long sleeve. Sa ko na to i-load ani. Kana nga number ang sa to i-load. Kana nga number ang i-load pwede regular 20. Regular 20. 724 0909 0909 419 7743 0909 419 7743. Wala man sila ng parang. Ha? Do. Do. Nag-live ay ako, Do. Ay, lagi kalimti na, Do.
Kadamit sa sagkado. Tulo na ba ni ka-oras ka? Duha na ba ni ka-oras ka pindo? Ang kuan. Oh, yanugnan lang nimo. Dili na pwede bisag sa kuan dai di kaya ko pwede nag-live. Post ba siya? Wag ka tumaklaro. Tumaklaro to. Para ko ang klaro ng get istorya. Ha? Klaro get istorya ug manok. Anong di man sad ni sila people ay. Kuha na sa dayang himuon na tulong. Kanang kuha na sa dang himuon na to. Kanang Vlog. mm. Search ko ta. Hi, Diary, may mata pa ka? Okay ra to na nagpa-sounds. Nag-sounds ganina diri sa ako tapad. Two hours and 30 minutes. Para ko mo ko. Okay. Kung saan ginako dayon siya long. Kung mag-end ko, mag-end na lang ko oy kay. Mag-end ko ha. Are you sure you want to stop the streaming?